Hello, may hapon. So voice over na sad ang inyo ha. Insi karon guys kay tungod sa kasaba sa atong video. So daghang mga na nagtingog. So karon kay nabuhat na sa tao flowers no. Then ang akong gamit kay taklob sa ganapon para ma-sureball ang iyahang kalingin. Okay ana ra ang diskarte sa crafter. Okay, so mana man ta sa yellow, light yellow, so ari na sa tas golden yellow. So ang atong buhaton ani is rose. So lain siya klase sa rose, so ato na siya nga naon diha. Atong ilukot-lukot. And then dili naman na siya mobalik no kay wire man na siya nga pino. So naka coat siya ng murag balhibok. So ana ra siya ka simple. So kung love nimo ang imong gitrabaho kay malingaw ra man sad ka, dili ka maboring. So ana ra siya kay prepare ni sa ato ang natay mga stocks na flowers. So ana ra i-enjoy ang imong gibuhat. Kay ganahan naman sad ka ana. So ingon ana ang buhay crafter. So kung ikaw nga naara sa balay niya, wa kay laing lingaw, nga ganahan ka nakay kuri-kurion, pwede ra sa ka magbuhat og ingon ani. So makwartahan naman sad siya nimo if ever na mga mo-order nimo, na mga okasyon. So at least malingaw ra kasi imong gibuhat kaysa magtanga si manang. Di ka poy nako kananom. Kay init kayo sa tanan suwari sa ko diri magporma ko mga bulaklak. O si unsa siya kanindot. Nice siya, malingaw ra man sad ka dili ka mapulaan kay lain-lain man siya color. So ingon ana ra siya hangtod na malukot na nimo siya tanan. Ingon ana ra jud na so grabe voice over karon. Kay saba kayo ang palibot na nag-welding, na nag-usig ang giro. So dili na to malikayan no, so mag voice over na lang kita. Kay ingon ani man jud ni ang buhay pilingon vlogger. So parang atay makuan, so ingon ani on ra sa tanawa. Hapit na ko mahuman. Hapit na nato mahuman ang ato ang flower nga rose kunuhay. So ingon ana ra siya ka simple. Sayo na jud kaayo siya buhaton mga boys. So ana ra na siya ka simple. Ana ra siya ka simple pero mo takes time gyud na siya pod kay dili baya lalim pod pag kurma-kurma din ha. So ana lang short pasensya. Pasensyahan nimo nya kanang malingaw ra sad ka sa imong gibuhat. So managid siya finally nanatay rose, golden rose. So naaman tay daghan nga color kay naabot naman, so nag-order tag nag-stock ka ng mga line-line nga color, so malingaw ra sad baya ka. Pero after na ko ani is magbuhat na sad ko sa akong mga bags nga ang kuan, ang akong gigamit kay mga beads. Pulaanon kay ko guys, sunod mag-painting na sad ko, maglibog ko sa akong giuna-una. So kani kay well nalingaw pa ko ani, so ato ani siyang kuan usak ang ato ang time ani. Daghan pa kay ko hatunon. So that's it. Thank you for watching. Bye.